sa mga tema nga gihatag nga guide namo sa atong talahorong Archbishop Abit Oy. Gusto niyang ipa-emphasize karong adlaw nining ikaunom nga Misa de Gallo ang usa sa mga gikinahanglan aron mahimo gitang Archdiocese of Cebu 2034 journeying as church fully alive. Ang tema nga isip simbahan mahimo lang tang fully alive basta mahimo gid tang missionary church. Lingay mong tupad ingna diin ka nagsangyaw gahapon. Pangutan-a ba? Nadiin man ka nagsangyaw. Basig dito rakas imnanan, dito rakas kompyuteran, nagmaritis ra kagahapon. Kinahanglan magsangyaw ta. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, matud pa ni San Pablo, gitawag ko isip ulipon sa Ginoo aron pagsangyaw sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita nga si Kristo natawo, namatay, nabanhaw og misakas langit. Natawo, namatay, ibutang lang sa nato, nagsangyaw, nagantos, namatay, nabanhaw, nya misakas langit. Kana ragi atong isangyaw. Ug ang tanang pamaagi atong himuon aron nga masangyaw kanang maayong balita sa kabanhawan o kaluwasan. O kinsa may atong pinaka number 1, pinaka modelo sa maong buhat sa pagsangyaw ni Hesukristo, way lain si Mama Mary o si San Jose. O unsa may kinabuhi ni San Jose o ni Maria, nagsigi ra gyud sila sugot unsay sugo sa Ginoo. Nahimo silang sulugoon. Kay kani manggong kaluwasan mga igsoon nga ihatag sa Ginoo nato. Aw bisan og unsang klasihas kaluwasan, kinahanglan gyud kang musugot. Pareha bitaw atong ubang pipila ka mga istorya atong panahon sa baha nga si Tino. Doon na may mga istorya. Kadto kunong gihaya diri sa luyo sa atong simbahan, usa man to ka pamilya, amahan, duha ka anak nga lalaki nga dagko na, unya asawa nga mabdos. Sa istorya sa nag-facilitate diri sa paghaya, giduol gito sila sa ilang balay dito sa Mulaw ba to Kabadyangan. Giduol gito sila nga biyain na inyong balay diha kay pabakwiton lagi ta kay duol ta sa sapa. Jay, so di lang yung bakwit na. So wagi sila mo bakwit. Nya sa dihang nisod na ang tubig, wa man dayon to madiretso ang ilang balay o ka was out. Ning agi man usa nga nisod ang tubig silang balay, tagatuhod na kunong tubig, giadto na sad nila, ari na lagi mo diri. Layas na. Di mangyud kuno. Nagtaod pa kunog life jacket. Amo tinuod ba to? Unya pag-abot tagahawak ang tubig, gidali-dali pa yung adto. Unya ang kato ganing duha kuno ka anak, gingundong, ug di na mulakaw inyong ginikanan kamo na lay, kuan bi, mga batanon pa mo. Di mo sa mimo biya nilang papag mama. Di ang katong ning adto, ning lakaw lang po sila, kay na naman tubig, kusog naman. Ang sunod nilang nakitaan, murag ni tungtong mantingito silang atop sila. Ang sunod, wag tan ng balay, ug sila. Nga naman, di man sugot, musupak man, mao nang giyaw-yawan sa Ginoo si Akas diri sa atong unang pagbasa. Kay giingnan sa Ginoo ang hari nga si Akas, kay na problema man to siya, kay daghan kay silang mga kaaway niya, urag pildihonon sila. Ingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, pangayo og milagros Ginoo bisag adto panas kinatumyas langit o kinaladman sa Siol. Niingon man sa dinoon siya, di ko mangayo. Amo to basa kato siya magmahay-mahay. Sige tag pangayo niya, di lang ya puta tagaan, mangayo niya pon. Hala na, patay. Naam na inana.
Di ba? Nimbam ganang uban. We, lingi ako no imong tupad. Lingi ah. Lingi ah. Lingi ba? Makiilhan ako diri musugot ba mo? Tanawa, wag mo musugot. Pagpalingi pa lang daan, supak na. Masinupakon yun. Samot na yung pabuhaton. Lingi be, lingi. Ing na makadawat ra ka ng imong naong. Yun no, be. Na makadawat ra ka. Nyag moingon gani siya, galisod bitaw kog dawat ani akong naong. Ing na dayon, pangayog milagros Ginoo. Pangayo sa Ginoo. Lord, usba ang akong naong. Ana? Musugot bang Ginoo ana o dili? Unsa gutay dili? Musugot oy. Musugot gyud. No. Ingon ng Ginoo pangayo og kamo paghahatagan. Nya kay nothing is impossible with God man. Wala may dili mabuhat ang Ginoo. Iyar ginang usbon imong naong. Pero unsay atong gibuhat? Moadto mas parlor, adto man ipausab. Mo na ron nangausab ng color sa imong buhok, imong kilay nangausab na hastang color sa imong naong, dako pa kay kagasto. Unya unsa may resulta? Na-relax ka, nagmalinawon ka. Wow, por tinanon nimong ratula. Tanawa, di ba? Dugay na kay kamubiya sa samin. Daghan na kay kag monitoro na angay bang imong kilay, ang ending diri pareha pa sa diri speakers, ana. Hala, monitor anang imong buhok, kana mga punuan sa buhok, nangausab na sa daghan kay kag monitoron. Kaya nga naman, kining atong naong dili man ni magdepende sa color o sa forma aron mo nindot, magdepende man ni og unsay sud sa kasing-kasing. Di ba? Ang kasing-kasing. Kinsa dinhing mga asawahan nga kada gyud adlaw mo paray gyud sa bana. Tasa kamot. Naiuban galingo-lingo na. Para luod kay gnaw panuwan ng yawa na. Tanawa. Ako, nakat-on ra ba ko kana kuno inyong paraig-paraig, nalingaw ko kay na makoy daghang mga couples nga ako sa mga suod-suod kana mag-istorya ba inom-inom ginagmay. Nanay mga inyo daing mga kana bang inyong mga sinultihan nga di mi kasabot kami nga anak. Ambot ang mga madri kasabot ba ana? Na kunoy usahay nga moingon ko nung asawa alas 2 kaadlawon. Dong, biko. Nya moingon sa kuno ang bana nga, uy, kinsa gutay lutog biko karon nga alas 2 pamaros ka adlawon. O pa mga misa di galyo gan. Biko. Na ada na meaning di ay kuno. Ibaw mo kung say meaning ana? Usbiko. Basta ako ang mga madri kibaw bag unsay iusab no? Kibaw. Ako galisod ko ana unsay iusab. Nya napakununay panultihon ninyo. Amo tinuod ba niha kay kamo ra man anay na nang kinabuhia. Kanang mga paraig-parahig ba? Napakununay mo ingon-ingon ko nung asawa dong sako. Isa unsaon na nimo nga sakto mo na sako atong bugas napa man ay sako diyang bugas. Unsa may isod nimo sako? Mo kisi-kisi ko nun. Sako. Sus namde na meaning di ang sako di ay. Unsa man na ay? Alsahako. Ang naong sa mga panuway dagko. Bekin sa man kuno ninyo anay gasigi pa kunog kuan-kuan be. Paraig-paraig. Itaas ang kamot. Sus mahitabo ra gyud kuno na first few weeks nga nagtipon mo inig after 1 year sus luura na gyud now. Ang mga asawa magtan-aw sa banay lami yung hiluan ni buang dako. Ang bana sad magtan-aw sa asawa luod naong ni panuway dako. Pero nganong naingon ana man na tungod sa inyong kasing-kasing nga nangausab, wa na ninyo sudli Ginoo. Ang gugma nas mga butang sa kalibutan,
ang gugma nas kwarta, ang gugma nas mga bahandi, ang gugmas garbo, ang gugma na nimo sa imong kaugalingon, mao na may nasod. Mubati din ang imong naong. Mo na gusto nimong usbon imong naong, usba imong kasing-kasing. Ingna ang Ginoo, Lord, usba ang akong kasing-kasing. Kani karong mga nangawat sa atong flood control, matod pa nila kanang mga kurakot kaayo. Makakita tas ilang naong, unsa may ilang naong? Ganahan pa ka magtanaw? Bati kay naong. Sakto gitong giingon General Torre, ang timaan nga kurakot ng tawhana, batig naong. Lingay mong tupad. Ingna, tanaw nimo sa akong naong, kurakot. Sige, ingna. Ang sa may tanaw niyo sa akong naong, kurakot. Moingon sa buron, dugay na. Batig naong. Nga naman, kung maigo kas iyang kabuang, di na jud kaganahan mo tan-aw ng iyang naong. Kana mga taong hingwarta kayo, kana mga taong bakakon kayo, kanang mga taong mangingilad kayo nga panahos eleksyon, halaliging lamano, siging suroy ana mga suok-suok nya inig kadaog, di na gani mutaak sa atong lugar, di na gani maminaw og mutan-aw sa atong kahintang. Bati kay nagnaong. Bisag ila pa nang ibutang ilang mga poster-poster diha, a project of, magtanaw ka, naong ay. Di ba? Pero nay naong, way hilamos, way ligo, bati kay naong, piyanga kay ilong, ubanon pa kay buhok, pero siging hatag nimo, siging tabang nimo, buot lang magpakamatay para nimo, igkakita nimo anang tawhana, mura di kag nakakita og manluluwas, mura kag nakakita og Mesiyas. Di ba? Pero nainindot kay naong, pinintalan kayo, nindot kay bag, pero duolon ka kay maningil sa utang, lamia idagan. Ug naagi higayon, dagan yo kay. Kita kas na nasa buang dako, buang imong itawag. Ana na. May kamong mga asawa ron, nga wa na kayo mo'y maayong relasyon sa inyong bana. Ingna ang Ginoo. Karon yung orasa, Lord, usba akong naong. Nga mingon ang Ginoo, ilisi ang sod sa imong kasing-kasing. Unsa may iilis, Lord? Ilisi og gugma. Iguli ron nimo sa inyo, ingna din imong bana. Dong, I love you very much. Nya hubog ra ba kay ito gabi eh. Wa paturon mauli eh. Nya ini pukaw nimo dito, Dong, I love you very much. Belong lang yawa ka. Samo ka. Paglupad mo dito mayawa. Balik ka sa imong altar. Lord, wa may effect. Ingong Ginoo, papahuwaya usa nya inigbangon anaon niya usbi, biko. Inigbangon. Mga odto na bangon. Nga, imo na lutuan. Ana, ay gumana yan. Ingo din ka nga. Dong, kao na. I love you very much. Wala naman na mahubog. Kusong, hilas ng tingog. Ui-ui diya, oy. Kaon din. Kaon to siya. Lord, muragya po guay effect. Ingong ginotanawa, di ba ni kaon na sa imong giloto. Usbi lang sa nasunod. Ikagabi, imo na sa lutuan. Di jud ka mo hisgot sa iyang pagkahubog, iyang kwarta, di mo paninglon og hain na. Nangabuak inyong mga butang diya, kay nagmakoy pagkagabi, di imo rasang hipuson, di jud ka magyaw-yaw. Nya ingno na sa nimo igdayon yung tog. Dong, I love you very much. Nya moingon dayon na ang imong bana. Osam nang imo tininuod na. Ning ka, ay oo, unsa may nakaon nimong buanga ka? Sa una magsigim kag yaw-yaw. Sa dili, sa pagsimba lang nako ba, nanghangyo ko sa Ginoong usbon akong naong, unya ang ako maday kasing-kasing ang usbon, nawa na maday ka diri dong, karon gibalik tika. I love you very much. Ay, mugakos lang na imong banag, gwapa, gining asawa nako. Ay, awa. Oh, tanawa. Di ba? Doon na pa kay sako.
Napadyog kay Biko. Og mao na gibuhat sa Ginoo. Gisigihan ta niya ingong I love you. I love you. Magpakamatay ko para nimo, dugay kay tang mutuo. Sige lang yun siya, ana. Mao sa gibuhat ni Maria, ni San Jose, isip ato mga ginikanan. Sige ingong I love you, pag-usab na mo. Ayaw paabuta nga naapay laing tino nga mubadlas ninyo. Ayaw paabuta nga naapay laing linog nga mo guba ninyo. Ayaw na paabuta nga makasud pa ang yawa sa korupsyon, inhustisya sa Pilipinas nga nahugmok ang atong ekonomiya karon. Uwaw na kaitagnaong sa naong nato ngadto sa international nga mga kanasuran. Luoy na kaita, hununga na, usba na ang inyong kasing-kasing. Ug mo na atong pangandoy. Ug mag-usab na ning ato mga officials sa simbahan ug sa gobyerno, mga usab ang tanan. Magparayganay na ta, maghigugmaay na ta. No? Wa na ng impeachment, wa na ng flood control, scam, wa na ng corruption, wa na'y mga hug sa pangpang, wa na'y mabuak ang o sa pusil, kay gipusil, wa na'y patay, wa na say mata nga magsiga nga dili kaklaro, ug ngipon nga nagkagot pero way gikaon, wa na'y drugas, kay Ginoo na may sod sa atong kasing-kasing. Sige, last na lang lingi. Ang dili mo lingi, mga yawanon. Lingay mong tupad. Ingna, para nako, sabat nako, na para nako, ang solusyon na ining tanan, ang slatra yun. Kana! O na, huwag gani ka kapalit og slat, ang imong naong kusmuron. Palit og slat, smiling kay kagnaong. Ako ni palit ko ron dito og ganang balls, ganang atong gratitude and petition. Sus, nag-ilog dito. Wa na kuno. Wa na kuno stock. Nahurot. Atong niaging mga adlaw, galisod mi og baligya karon nahurot kuno. Nindota, kamong tanang nakapalit. Malipayo na mo. Tagaan na mo kalipay. Kaya naanagon mo sense of gratitude ang inyo sang petitions i-grant sa nas Ginoo according to His will. Pwede na mo mga matay.